sila ay dugat eh. Nadunggan ba nato o ato bang na-feel ang mga paghilak? Hilak sa mga nagsakit ang tiyan tungod sa kagutom. Hilak sa mga walay kabayad sa hospital. Tabangita mo ninyo. Hilak sa mga namatyan kay walay ikapa-hospital. Hilak sa mga walay ikapa-eskwela sa mga kabataan. O hilak sa mga nakulban o kaldero nga halos dili makatulog sa kaguol kay nawad-an sa trabaho o panginabuhian. Sana po matulungan niyo po ako. Kahit sa... Unsay ilang paglaom sa kaugmaon. Tamis ang magdamgo ug mangandoy para kanila ug para sa kadaghanan. Ako dili maulaw mo angkon nga gikan ko sa pamilyang pobre, pamilyang masa. Ako nagtuo nga mas daghan sa katawhang masa ang mas disiplinado, mas bright ug puno sa kaalam kaysa kadaghanan sa mga adunahan. Apan wala lang mahatagi sa insaktong mga benepisyo. Ang Jensen Dream usa ka damgo ug pangandoy nato nga atong sundon ang gihimo sa Singapore nga dunay gugma ug disiplina nga nagsugod sa leader aron matuman ang ilang mga damgo nga makaangat gikan sa kalisod ang katawhang masa. Ang Jensen Dream usa ka damgo ug pangandoy para sa mas maayong kinabuhi ninyo ug sa inyong pamilya. So sama sa gihimo sa leader sa Singapore. Damgo, gugma ug disiplina ang atong gikinahanglan. Aim for a better life. Aim the Jensen Dream. Kini si Brigada Elmer Catulpos. Bagong vision, bagong solusyon. Barog Jensen!